Daygon ta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tay singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daygon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayaw umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, pista karon sa tanang mga santos. Lingi ay mong tupad ina naay santo sa inyo. Na? Posible, wa lang madeklarar sa simbahan pero tuwa na sila sa langit. Atong mga ginikanan, igsuon, kaparintihan o mga great-grandparents. Atong pasalamatan ang Ginoo niining dakong grasya nga kitang tanan nga katawhan makahimo na sa pagsulod og langit isip mga santos. Ato sang iyampo ang ato mga natintal nga mga katawhan, labi ng ato mga leaders, natintal sa mga yawanon nga mga buhat, labi na ning korupsyon dinis atong nasod, nga unta usbo na nila ang ilang mga pamatasan ug magsunod sila sa kinaiya sa mga santos. Ang ato sa mga benefactors and donors, makabot unta nila ang kabalaan sa kinabuhi. Bugti sa ilang pagsigig suporta nato, pinaagi aning pagpamalit sa ato mga slots dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langitnong hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa kapag saulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos,
Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangaman niining daghang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios ug gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, gatusan o kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay ug katawhan ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog, iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti, ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug mingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti, ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pag
sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabaro sa iyang balaang dapit. Siya kansang makamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguhas sa mga butang, nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang lungsod, nga nangandoy pagtanaw sa imong naong. Makadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang lungsod, nga nandoy pagtanaw sa imong naong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma samahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug gini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak sa Dios, apan wala nato matino kun maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbaton niining paglauma diha kang Kristo, nagputli sa ilang kagalingon, ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanino. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon
kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigwan ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa mga igsoon, gihulagway ang nakita nga naa di ay mga tao nga nakasulod nga dili maihap porting daghana. Nya mao kuno to sila ang gipatikan sa patik sa Dios. Unya nakasugakod sa mga paglutos dinhis kalibutan. Muna nga wa gyud makasud og langit nga maglikay aning gitawag og kasakit og kamatayon. Lingiyay mong tupad ing na malipay kas kasakit og kamatayon. Ing na kono. Lingi aba ing na malipay ka anang kasakit og kamatayon. Oy, magsigi taglikay, sige glikay, paningkamot Dios paglikay na namiligro na gitaana, din agitaana makasud og langit. Kay ang makasud is langit gipatikan, kita nakadawat naman tagpatik, pinaagis bunyag. Ana, napakitang tanan ba? Napatikan na ta. Pero doon ay ikaduhang requirement, nakasugakod sa mga paglutos. Mauna siya. Kay dinhis kalibutan, lutoson gid ta. At tanawan na diharos atong Senado ug sa Kongreso. Ang musultis tinuod, mao'y lutoson. Ang gipinpoint nga mao'y utok aning korupsyon, dili hisgutan. Kadtog yung nisulti. Sama anang mga sergeant, gutisa, mga diskaya, o uban pa. Basta musulti ka, ikaw gihimuong bati. Nisulti sad si kanhi Presidente Duterte nga kanang inyong presidente adik na, weak leader na, atoan na gipriso na. Pero ang mga dagko kayo mga adik, wa maunsay. Ingon anak ni dinhis kalibutan nya okay ra ninyo, lutoson mo. Hindi man mo tubag. Mura mamog mga patay. Hadlok kay ta. Hadlok. Muna ha, bantayan na nato. Sa ikaduhang pagbasa, gi-emphasize gid ni San Pablo nga dito San Pablo, si San Juan, ningon siya, unsa gyud kadako ang gugma sa Dios nato. Gihimutan niyang mga anak. Tiyaw mo kana, gihimutan niyang mga anak. Lingi ako no imong tupad na sad. Ing na tan-aw nimo angayan kong maanak sa Ginoo. Ing na ba imong tupad ina kaning akong naong angayan ning mahimong anak sa Ginoo. Naong nato nga yawanon kay tanan sus. Kanang imong silingan nga magsigig libak nimo angayan ka nang himuong anak sa Ginoo. Kanang imong banang palahubog kay tanan nangabit pagyud angayan ka na himuong anak sa Ginoo.
kanang asawa nimong porting yaw-yawana, luod na kaignaong, angayan ka na himuong anak sa Ginoo. Pangutana. Og kita'y pahukmon, di gyud angayan. Bisag kining gawali, angayan ka ni himong anak sa Ginoo. Sige lang baligyag slat. Nya kan asang manimba nga di sa gyud mo palit og slat, angayan ka nang himong anak sa Ginoo. Ambot lang. Pero bisan pa man sa atong mga apan, kakuwangan o balik-balik nga sala, giisip kitang anak sa Ginoo. Munay matod pa ni San Juan dire, ug ang tanan nga nagbaton niining paglauma diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli si Kristo. Kana bang mulaom ta nga anak tas Ginoo, manununod tas langit? Bahala nagsakitan ta dinhi, bahala nagmapobre ta dinhi, bahala nagdili ta daygon dinhi sa kalibutan, basta magpabilin gitang anak sa Ginoo. Kay ang importante ang langit. Ang langit gyud. Lingi ana sa imong tupad, ang di mo lingi anak sa demonyo. Gilingi aba ing na gusto ko kuyog tas langit, gusto ko kuyog tas langit. Nya mangutana mo na unsa may paagi, unsa may paagi, palit og slat. Okay, kanang gugmas kwarta nganong di man kuno kamo palit nga 100 pesos ra mo na atong slat. Nganong di man kamo palit kay imong tigomon imong kwarta. Timan nga gisulti na sana ni Kristo, dili mo mahimong alagad sa duha ka agalon. Di mo pwedeng mo alagad sa Ginoo og sa kwarta. Bisag pari pa ka hingwarta kay kabdi jud ka gyud. Pwede ana. Labaw na gyud congressman ka, senador ka, or presidente ka sa Pilipinas, nya hangol kay kag kwarta, or kapitan ba ka, mayor ba ka, gobernador, nya hangol kay kag kwarta. Adi, pwede eh. Lupigon lang kag liktor. May pangliktor, makasod pag langit, lupigon lang kang paria ka og sakristan. Labi nagkining mga pamisas kalag dili gini. Tigo mo na gini si pare, lam kwaon gyud na kagon kas mga minatay. Mamugnaw din na imong kamot. Na bitang iniglamano nako bugnaw kamot or inigamin nga rin ako bugnaw kamot nako mura man siya gikalag. Hangol tingin ni kwarta. Oy naade koy lain nga isulti ninyo ambot og tinuod ba niyo kung kasuwa pa nako ma-verify kana de kunong magsigig suyop kanang adik ba gawas nga siga nagmata nya mukagot ang ngipon bugnaw nagkamot. Hikapa ko nung kamot sa imong tupad. Sa dahilan ng iyang mata, ang kamot lang ba, ikapa. Niya, moingon sa mo, uy, padiroy, na mo sa bugnaw kamot, kay gikabuhi. Maubitan gikabuhi, kay gasigig suyop, wa na'y kuan-kuan, wa na'y tugtog. Mao na mo bugnaw ang kamot. Ano ba? Nga nabitan sa una, dito ko sa prison ministry, niya, magmisa man ko sa prisuhan. Maglinya din na sila. Inigtanaw pa lang nako. Ay, ang siga, kay mata. Inig-ana, lawas ni Kristo niya. Dito kay COVID man to. Kuan yun ka ng, awa pa'y COVID, pero kuan yun ka ng kamot yun ba? Kamot. Ako ding itugkad ning akong gamay. Lawas ni Kristo. Iniglakaw. Nako, manuyo pa ito. Basta, mura bitag ayos ang kamot. Mahibong ka, uga kayong kamot tanawon, pero inigana ni mo, murag ayos ang kamot. Kanto adik to, may rasan mo din kay ba man inyong kasagaran. Di mailhan mo sana kay ang hapapangig, kung ano sa kayo. Ngano ni abot man taaning diskasyon na. Kuan lagi magputli ta sa atong kaugalingon kay mga anak butas Ginoo. Nya unsa may makapaputli nato kining atong ebanghelyo. Gitagaan ta og 8 kapaagi para ta makalahutay, makasugakod
sa mga paglutos kalisdanan nining kinabuhian. The 8 Beatitudes. Basahaon niya ninyo ha, at least once a month. I-check kung naa pa ba ka sa right track. Wa ba kay gilikayan ani? Ang una, bulahan kamong mga kabos. Ganahan ba kang mahimong kabos? O ganahan ka mahimong kabos, nahigugma kas kinabuhing kabos, congratulations, masantos ka. Pero naglikay gani kas ka kabos, pagbantay, murag padung nakas impyerno. Ikaduha, bulahan, ay man to, ang nagsubo, ganahan bakas mga kasakit, okay ba nimog masakitan ka o di ka gustong masakitan? O gusto kang masakitan, bahala na kung say rason, kanang kamaog yung kang mudawat o kasakit, congratulations, padong kas langit. Di ba? Pero magpunay kag reklamo, masuko pa yung kas nakapasakit nimo, murag padong nakas impyerno. Ikaduha, bulahan kamong mapaubsanon. Mapaubsanon ba kanang dili lang ka gusto, malipay ra kag dili ka i-recognize, dili ka ma-appreciate, ana ba? Malipay ra ka nga insultuhon, malipay ra ka nga himuan og istoryang bati. Mudawat gyud ka ba? Kana congratulations. Pero sige kag pa-colors buhok kay mahadlok yung kang sawayon, ana kiskis kilay, ala paputi snaong sa unsa na lagi buhat. Pagbantay, basig, padong nakas impyerno. Ay man to'y sunod. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kinsay naningkamot din hininyo sa pagtuman anang sugo os Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Tasa kamot. Pulos gyud mo mga impyernohonon. Bulahan gud ang naningkamot. Di sad non ta ka perfect except Mama Mary og ni Jesus naka-perfect yun. Nya almost perfect. Ang ato nang nadeklarar nga mga santos, St. Francis of Assisi, sila San Roque, San Isidro Labrador, tanang mga santos, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, almost perfect. Pero naagin sila, niagi sila, paningkamot, pagtuman, kanang kabubuton sa Dios nga nag-ingon, higugmaa imong kaaway, paningkamot, kanang niingon, tamparoson kas pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, ayaw pagsigig, reklamo ana. Pero kamong nagsigig likay sa kabubuton sa Dios nga maghimo magbuot-buot gyud mo, dalaga pa ka, ulitaw pa ka, sige na mog tinukhangay sa imong uyab. Di man nakabubuton sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo pakasal usa, una pa mo magdog. Halag mangluspad mo diha basta human na mog kasal. Sigig pabunyag anang bata way kasal. Di man nakabubuton sa Ginoo. Kabubuton din as Ginoo nga babae ka, nya maglinaki gyud ka. Manguyab gyud kag babae, nya magtipon gyud mo. Ambot unsaon na ninyo pagkumbati diha. Ang akong nahibawan, ang laki ra magbabae mo kamao ana pero pulos mo laki, kabubuton din as Ginoo diha nga pulos mo laki, nya kumbati mo diha. Ingka pa di sa na pwede kay sakitan man sad ni kay na naman ko anang mga pagbatia. Maubit ang giingon sa diris unahan, bulahan kamong nagsubo. Antusa na. Kariyagod na ko, pare. Kapila naman ko naibog og babae, sukad ko na orden. Kapila naman ko nihilak na nagsigig kantaan ng bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Ay, kamura di ka mo kanta na. Oy, kamo na asad mo na. Ay, ko ninyong ilara. Otrosan mo mga buangon. Pariharat ta. Pero atong i-check kabubuton ba nis Ginoo? Na kay haron mahimot ang bulahan. Ika-5, bulahan ang maluluyon. Maluluyon. Kinsa ninyo dinhi nga kung dunay mangawat sa inyong butang, maluoy mos kawatan. Tasa nga mo? Oy, masuko.
Bantay ka ana. Maluoy ka anang mga manuyupay, maluoy ka anang mga tulisan, maluoy ka anang kanabang mga taong nakasala. Kay kana magong kaluoy, divine mercy is for the sinners. Ang kaluoy sa Ginoo mo na iyang gamiton para sa mga makasasala. Maubitan na magsigit ingon, kaluy kami Ginoo, kaluy kami kay nakasala kami kanimo. Para nas mga makasasala. Ngiling nga imong tupad. Ina maluoy ka na mga tulisan. Ina maluoy ka na mga nangawat sa budget sa flood control. Maluoy ka ana rong nangawat og trilyon sa atong panudlanan, ya di ra bagyod masakpan kay sila ra say gahiring-hiring silang kaugalingon. Oh, maluoy gyud ta. Kay ngano man natagaan sila dagko kayong posisyon, dagkong grasya, pero giwaldas nila, kaluoy nila, moabot ang panahon nga isugba sila sa kalayo nga way pagkapalong, maluoy gyud ta. Dili gusto ang Ginoo nga naay usa sa iyang mga anak nga maadtos impierno, maluoy gyud ta. Ingkaw nya pud kita may gidaog-daog, sagdi lang paabuta lang ang sunod. Di ay gibutan diri sunod, ikaunom, bulahan ang putli og kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga wa gyud bias. Kamong mga nanimbaron diri, wa gid mo'y tao nga bias mo, kana ba tan-aw mo nya nasa ning libakira. Kanini bakakon na ba kay niya. Mao na gitawag og hugaw og kasing-kasing kana maghunahuna ka magngilad sa usa ka tawo. Imong bana nakapangabit. Kung pagod bag-o pagod mo ato mga 5 years pa lang mo unya human niabot na murog 40 years. Ang imo lang gyapon unahon iglakaw sa imong bana. Asa na sa katoy wa baka sa tumubalik bisyo ang panuay. Kuan ka hugaw ka og kasing-kasing og unahona. Kana ra yung magsige ra kag ingon niya na akong bana ana. Muragikan man siya siyang kabit pero ako ning bana. Ana putli jud kag kasing-kasing ana. Ana, no? Putli kag kasing-kasing ba? Niya na sa ning akong silingan, wa para ba gid nimo bayad sa utang, pero ako gid ning silingan. Ana, putli kag kasing-kasing ana. Nga di ba mausab ang imong pagtan-aw sa usa ka tawo? Di ba? Ikapito. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Kana bang magkahiusa? Kita din ning kamot ang magkahiusa. Mo nang wa nataron anang ingon-ingon nga wa ka madunit nga kapilya, di na kamisahan. Misahan ka basta mo execute lang kag mua or usufruct. Kamo kay private chapel mo, di na mo misahan. Nagyapon mo yung misa. Ikaw dili ka mananabtan ka nga dili ka diri recognize sa kapit simbahan, di ka pwedeng manabtan og naay patay. Panabtan diha kay total mamatay ra man sa kasunod. Hangtod ka mamatay, panabtan diha. Karon nakighiusa pud nato ang atong LGU dito sa atong minteryo, nagkahiusa ta dito hastang mga vendors atong gihangyo, pero naginoy pipilang mga buangon, pero at least nagkahiusa ta. Gilingyan sa imong tupad. Ing na nagkahiusa mo sa inyong silingan. Ing na kano. Kana maningkamo ta ana. Maghiusa, dili magkabahin-bahin, dili magkabuwag-buwag. Mao bitan ni kaning atong slat-slat, makahiusa gini. Ug ang katapusan kani siya. Bulahan kamo kun bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Og katapusan, bulahan kamo kun patyon. Mauna ni ang gitawag og final requirement. Kana bang hangtod kita mamatay, sunod kita sa Ginoo, anak kita sa Ginoo. Mo na to ingon nakalahutay sa mga paglutos. Muna, kung ato ning sundon, dali ra kay mahalin atong slat. Bitaw.
Bulahan ka mong mga kabos, niya na akaroy kwarta. Ang kayay, ni daghan-daghan naman ni, basig dili na ko kabos, ihurot ko nigpalit og slot. Mulakaw din kas inyo, maglakaw na ka. Ayay, salamat, kabos na ko. Hurot din atong slot, ana. Di ba? Oh, di man mo kuhan. Sige, report ta. Atong slot karon, tulo man ni ka slots. Ang grace or God's reward and complete elation. Ang atong halin niabot nag 81,300 ka slots na apay 618,700 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge. 244 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa atong dinhis parokya nga mga proyekto niabot na sa 46,931 ang atong halin ka slots na pay 53,069 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge equivalent sa atong number of years as parish. 16,200 per challenge. 105 na sad ang atong nadawat. Nya ang ato karong natigom na nga kwarta para ato na saning ipanghatag sa mga earthquake victims kaning atong DPR niabot nag 5,822 ka slots. Nya sige patagdawat tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Nya naarahantod karon naalang gyud poy mangutana unsa man ang slot, Father? Ang slot donation ni. Nya ang usa ka slot minimum donation. Og daghanon nimong slot amaw na imong donation. Unya ang meaning sa slot kay ang S sacrifice, ang L love, ang O offering, og ang T treasure in heaven. Pinindot kaya na siya. Tanawa lang na ninyong meaning, makapalangit na ginadaan. Nya di pagyud mo palit na, padung mo sa impyerno, ana. Unsaon man sad pagpalit? Karon, dito ka sementeryo, to ay daghang lamisa dito. Atong opisina, pwede ka makapalit og slots. Or, inyong i-deposit sa atong bank accounts. Tanawa lang din sa atong screen, atong bank accounts. Or sa atong GCash. O karon kay November 1 man, open na sad ang atong mga GCash accounts. Pwede na mo, bisag asa ni padala. O niya, labing maayo, anha sa kwarta padala. Kay naagid ang resibo, no? Bisag asang kwarta padala niya, gamitan ning mga ngan, nga niya din sa atong screen. Labi na ang akong pangalan. Mga igsuon, dili sayon ang pagsulod sa langit. Pero tungod sa dakong gugma sa Dios nato ug sa iyang grasya, gihimo niyang sayon. Ang ato lang kanunay tingaling isulti ug ikondisyon sa atong kinabuhi mao kining tubag nato sa Salmo nga nag-ingon, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Ug unsaon nato pagpangita ang naong sa Ginoo? Praktisa ang 8 beatitudes. Every day, kung asa ani ang available, practice gyud, makakita gyud kag naong sa Ginoo. Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos,
sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, mudangop kita sa Dios sa atong mga panginahanglan, sayod kita nga pinangga niya kitang mga anak. Busa malaumon kita nga moingon, sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga dadon sa simbahan ang tanan niyang mga anak, ngadto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang mga taong may maayong kabubuton, modawat sa matuod nga kinabuhi, ug sa kalinawng tunhay, pinaagi sa makaluwas nga dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang santos nga Eucharistia, maghatag ka natog kalig-on sa pagpuyog mataro nga kinabuhi, malaumon nga mahiusa kita sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga sila nga nag-antos o gilutos tungod sa ilang pagminatarong, magpadayon og mulahutay diya sa balaan nilang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa tumagiplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, mahiusa na sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Makagagahom nga Amahan, ang tanang mga santos mo'y among modelo sa pagsunod kanimo. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa tanang mga santos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Kahimot Ginoo kining mga gasa nga among gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos ug itugot nga silang among gituuhan nga anaanad sa dili kaduha-duhaang kinabuhi sa walay katapusang himaya magatagad usab unta sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlaw pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan, ang langitnong Jerusalem, diin ang hugpong sa among kaigsuunan nagadaig na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong niining maong syudad nagalagsi kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo, nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon niining halangdong mga sakop sa simbahan ug sa ingon ni ana imong gihatag ang mga panabang sa panig-ingnan alang sa among kahuyang ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel nagadayeg kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong tamaygon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Nagasimba kami kanimo, O Dios, ang kahibulungan ug ulusahong santos diha sa tanan nimong mga santos ug nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya kaming nagtinguha sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma. Makatabok gikan niining kan-anan sa mga magpapanaw nganha sa bangkete sa puloy-anang langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo ni adtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila, O Ginoo,
ug ang kahayag nga way pagkapalong mudanag ta kanila hangtod sa kahangturan. Gusto mong maapil na mo dire? Maapil na mo diha ba sa ano? Kuan? Dili mo gusto na miligro ta nga maimpierno. Kinahanglan mga ambisyon kitang maapil na taning giampuan aron kamaotang mopuyo sa kinabuhi. So usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kabalaan or kasantos. Mahitabo ra ni kun atong puy-an ang 8 beatitudes nga gihatag sa Ginoo nato nga mga giya. So salamat sa nagpuyo niini. Labi na mong sige palit og slots, padayono ni nato hangtod gyud kuhaon natas Ginoo dinhi sa atong parokya or sa kalibutan. Ha? Palitag may slot. So wa na taroy misa sa alas 12:15, wa na misa og sa alas 6 sa gabi ang tanang misa adto na sa atong menteryo. Unya adto sa Catholic Cemetery. Nya ang atong misa ugma adlawng Domingo alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag sundan sa pamunyag unya alas 5 sa hapon. The rest nga mga misa adto na sa atong sementeryo. Tanawa lang niya diha sa atong schedule. Ani amo ni atong schedule sa screen ug tanawa sa diha sa gawas tarpaulin. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.